iya. Ngano ba nagibuthian mo ako? Unsa ba, unsa ang salang nahimo ko? Hain na ang mga saad ug panumpa mo. Nahanaw ang tanan sa imong paglayo. Ipiyak ka, bigla mo balik pa. Kayong kasing-kasing mo, lain na ang nag-iyak. Ngano ba nagibuthian mo ako? Unsa ba, unsa ang salang nahimo ko? Hain na ang mga saad ug panumpa mo. Nahanaw ang tanan sa imong paglayo. Ug karon wala ka na ning kiliran. Padayon magbitik kining dughan. Ngano ba nagibuthian mo ako? Unsa ba, unsa ang salang nahimo ko? Hain na ang mga saad ug panumpa mo. Nahanaw ang tanan sa imong paglayo. Nahanaw ang tanan sa imong paglayo. Buntag na kami nga ba nganong nagpinusa uking matang puno sa luha. Ipiyak ka, di na ubalik pa. Kayong kasing-kasing mo, lain na ang nag-iyak. Ngano ba nagibuthian mo ako? Unsa ba, unsa ang salang nahimo ko? Hain na ang mga saad ug panumpa mo. Nahanaw ang tanan sa imong paglayo. Ipiyak ka, bigla
nahanaw ang tanan sa imong paglayo. 선생님 놀러라 그래요. Nothing pick up the Buntag na kami nga ba nganong nagpuno sa uking matang puno sa luha. Ipiyak ka, di na ubali pa kayang kasing-kasing mo na inaan nag-iyak. Ngano ba nagibuthian mo ako? Unsa ba, unsa ang salang nahimo ko? Hain na ang mga saad ug panumpa mo. Nahanaw ang tanan sa imong paglayo. Ipiyak ka, di na mubalik pa kayang kasing-kasing mo na inaan nag-iyak. Ngano ba nagibuthian mo ako? Unsa ba, unsa ang salang nahimo ko? Hain na ang mga saad ug panumpa mo. Nahanaw ang tanan sa imong paglayo. Ug karon wala ka na ning kiliran. Padayon magpitik kining dughan. Ngano ba nagibuthian mo ako? Unsa ba, unsa ang salang nahimo ko? Hain na ang mga saad ug panumpa mo. Nahanaw ang tanan sa imong paglayo. Nahanaw ang tanan sa imong paglayo. 진짜 쉽지 않고요. 선생님 놀러라 그래요.
Ano pa yung pick up dyan? Auto rin. Auto. Ano may kasunod nga po pick up. Ano yung kasunod nga pick up?